31 ka mga minor de edad nga giingong nalambigit sa paggamit og solvent ang na-rescue sa otoridad sa Cagayan de Oro City sa gilusad nga citywide drive. LGU nanawagan sa mga patigayon nga did-an ang pagbaligya sa susamang butang sa mga minor de edad aron dili maabuso. Anyang report ni Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa Cagayan de Oro City Police, uban ang Regulatory Compliance Board kung RCB o CSWD, gilusad ang usa ka citywide drive sa sentrong bahin sa syudad, gabi adlong Miyerkules. Sa mong operasyon, gilibot sa otoridad ang Divisoria Area, Barangay Carmen o Downtown Poblacion Barangays kung asa ilang na-rescue ang ana sa 31 ka mga minor de edad nga naglatagaw o ga-istambay lang sa dalan. Amo mga individual gituhuan sa otoridad nga nalambigit sa paggamit og solvent. Sa 31, napulo nini ang turnover sa ilang mga ginikanan. Dayon ang nabilin mutong gidala dito sa shelter sa CSWD. Gani, usasab sa mga nakita sa RCB nga mga posibleng himuon aron ma-address ang problema ang pagpahugot sa ordinansa sa pagdili og baligya sa mga solvent ngadto sa mga bata o minor de edad. Nalay mga report nga ang magpalit nini dagko na. Dayon mo na nang ilang ipanghatag dito sa mga minor. May na sila nga mo'y mailhan gyud para mo'y madakpan. Usasab sa tutukan sa RCB og monitoron ang mga tindahan nga gapamaligya ni ene kung misubay ba sa pagdili o pagsusi sa rason kung ngano gapalit ang usa ka individual sa maong solvent. Cyril Chavez, 1 Mindanao.